Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita og maglipay. Malipayong Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong buhi nga Dios. Mga igsuon kining Santos nga Eucharistia, pagapanguluhan sa atong talahuron nga Arsobispo sa Sugbo, His Excellency the Most Reverend Jose S. Palma, D.D., nanukad kini sa Chapel of St. Joseph, diri mismo sa Archbishop's Residence. Ug uban sa inyong mga katuyuan, atong ihalad nining Santos nga Eucharistia, kining mosunod nga mga petitions ug ang mga prayer requests nga nakasulat sa atong social media accounts. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw, manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga inigugma diya ni Kristo, gikalipay nato paggalad ining misa, aron himayaon ng Dios. O kamo nga uban nato, pinagi sa broadcast, gugma sa St. Paul's Productions, iawhag nato, pagpartisipar, diya sa kasing-kasing nga mapinasalamaton. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kanyo mga igsoon nga nakalapas sa kogdako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyok Santa Maria kanunayang ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyo mga igsoon, aron ninyo kagigampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylohon sa atong mga sala, dadonon ta tiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Cristo
himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kung kaday sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos samahan makagagang sa tanan. Nagasigma kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalikot sa tuusamahan, dawatan among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, niya sa imay sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga karong adlaw, pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo aganghaan sa kinabuhing dayon. Tapos mabuntog ang kamatayon, itugot kanamo nangamuyo kami. Nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga babanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinagi sa pagbago diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi o gari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pamatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi
ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kaluoy niya nagalungtad sa kahangturan. Hasultiha ang balay ni Israel. Kaluoy niya way utlanan. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Ang iyang tungkamot sa Ginoo, iyang bibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundi mabuhi. Isang yaw ko iyang ngalan. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Ang bato nga gisalikuay sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo naimo kining tanan, kahibulungan sa mata. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo,
magsadya kita at magmaya. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa nga ang mga butang nga atua sa langit, di naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, o ginigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug biste. Si Kristo akong kalauman na banhaw, siya ngadto sa Galilea muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami, ikaw, hari nga mananaog, kami intawon kaluyi. Amen. Alleluia. Ang ginumanaa ninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus.
Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinunan nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling magtindog. Mga hinigugma diha ni Kristo. Daghang salamat ninyong tanan sa inyong padayon nga pag-uban sa atong pagsaulog sa misa, courtesy sa St. Paul's Production. Karong Domingguha, labing importante nga pagsaulog sa misa. Tungod kay 500 years ago, 500 ka tuig naglabay, Domingo sa pagkabanhaw, mao'y una nga misa sa Pilipinas. Og mao nga, karong Domingguha, ang atong pagsaulog sa misa, mao'y pagpasalamat sa Dios nga dinhi sa Pilipinas, 500 ka tuig nga naglabay, nagsaulog ang mga katsila og mga ilang tawo og mga katawhan didto sa Limasawa Island nga gituuhan nato una nga misa. Ang akong punto, Domingo sa pagkabanhaw, 500 years ago, una nga misa sa Pilipinas. Mga hinigugma, tungod kay Domingo sa pagkabanhaw, sa atong pagsaulog nining malipayon nga kasaulugan, ako si Archbishop Jose Palma, nagapadangat ninyo sa akong pagbati, malipayon nga pagsaulog, Pasko sa pagkabanaw sa Ginoo kaninyong tanan. Ang kahulugan niini si Kristo nga nag-antos, si Kristo nga gisakit, si Kristo nga ginlansang sa krus, si Kristo nga gipatay Biyernes Santo. Karong adlaw, ang tibuok simbahan nagsaulog kining Kristo na banhaw. Nga buot ipasabot, ang katapusan nga pamulong sa kinabuhi ni Kristo, dili ang kamatayon, pero ang kinabuhi ang pagkabanhaw. Mga hinigugma, tungod niini, angay lamang nga malipayon kita. Matod pa sa drama, ang huling halakhak, dili iya sa kamatayon, iya sa kinabuhi kay Kristo. Diya sa Bible, may namatay, gibanhaw ni Kristo, pero namatay otro, kagaya sama ni Lazaro. Anak sa babae sa Naim, namatay, gibuhi, gibanhaw ni Kristo, namatay otro. Pero sa Jesus, gipatay, nabanhaw, og di nagyod mamatay. Unsa may kahulugan ini alang natong tanan. Mga hinigugma, kini pahinamdam nato sa kaimportante sa atong kinabuhi. O kung kita may dawat kay Jesus, bukas ang atong kasing-kasing niya, ang atong destinasyon, dili minteryo, dili kamatayon, pero pagkabanhaw. Karong adlaw gusto lamang nako natagan pamalandong nga kining pagdawat kay Jesus, mao'y pagtuo. Mao nga labi na sa atong pagsaulog 500 nga anibersaryo sa atong pagka-Kristiyano, nagpasalamat kita sa Dios gasa sa pagtuo. Kining atong pagdawat kay Jesus sa atong kinabuhi, mao'y pagtuo. Kamatuoran, pipila ka minutos gikan karon, bag-ohon nato kining sakramento sa pagtuo, ang sakramento sa bunyag. Diya sa atong pagbago, gisaysay nato, namatay kita sa sala, o nabago sa bagong kinabuhi. Diya,
sa atong pagtuo sa Dios. Mao mga hinigugmang kaigsunan, posible kamo diha sa ospital, sa inyong balay, o posible tungod kay di kamo makaduol sa simbahan. Karong adlaw, tanan kita sa atong kasing-kasing angay magbago sa atong pagtuo sa Dios o pagpasalamat nga 5 katuig nga naglabay kining gasa sa pagtuo, may gasa sa Dios alang natong tanan. Ug unta matud pa ni Mother Teresa kining pagtuo magbunga sa gugma. Mao nga ang tema sa 500 years, gifted to give. Gigasahan kita nining pagtuo grasya sa Dios. Unsa may atong mahatag, unsa may atong mapaambit. Lain-laing pamaagi. Pero una, labi na tingali ninyo nagamasakit, kung natuo kita sa Dios, ang atong pagtuo kay Jesus, makapahinamdom nato, siya nagdawat, bisan pa sa mga kasakit, ihalad nato sa Ginoo. Ang bunga ni ini, grasya sa Dios. Pero labing importante, bisan pa lain-laing pamaagi, tanan kita. Mahimo makapaambit, lain-laing maayong buhat. Pwede nato mahalad atong sakripisyo, alang sa atong higugma. Pero bisan ginagmay buhat sa kaluoy, matod bisan ginagmay pero kinasing-kasing, kini makadala kaayuhan sa atong katilingban. Katapusang punto mga hinigugma. Karong adlaw sa mga misa labi na sa hapon, buksan ang mga Jubilee doors. Buti pasabot, hopefully, kung mag-ayo mo, magkagawas ka mo sa ospital, o makabisita kita sa mga simbahan. May simbahan nga designated Jubilee doors, pilgrim churches, bisita kita. Pero ang importante, nga sa atong kinabuhi, ihalad nato sa Ginoo, kining atong mga buhat, mga pag-ampo, padayon nga pag-amping, padayon nga pagpaambit. Kay kini, mao'y atong pagpakita, salamat sa Diyos, we are gifted, pagtuog lain-laing gasa, and we are willing to share and to give. Kanyong tanan, usbonako ang akong pagbati, malipayon nga pagkabanaw sa atong Ginoo, Happy Easter ninyong tanan. Mga hinigugma diha ni Kristo, pinaagi sa pagkabanhaw kita usab gilubong uban ni Kristo, pinaagi sa bunyag, aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baguhon nato ang saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanusa gisalikway nato si Satanas, og misaad kita sa pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagsalikway ba kamo kay Satanas tubag? Nagasalikway kami. Og sa tanan niyang mga buhat tubag? Nagsalikway kami. Og sa tanan niyang mga haylo tubag? Nagsalikway. Ang atong tubag, nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit o sa yuta, tubag? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kay Kristo yang bugtong anak atong Ginoo, gianak ni Maria Birhen, gilansang sa krus, namatay, gilubong, nabanhaw, gikan sa minatay o karon, nagaling ko sa tuo sa Amahan, tubag? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, santos nga simbahang Katoliko, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa sala, sa pagkabanaw sa lawas o sa kinabuhing dayon tubag? Nagatuo. Ang Dios nga gamhanang Amahan sa atong Ginoong Hesus, mihatag kanato bag-ong pagkatawo pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo o may pasaylo sa tanan natong sala, bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesus hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo sa katawhan, ipadangat nato karon ang atong panginahanglan ngadto sa Dios, ug magsadya kita
kay may mayaong nagmadaogon si Kristo batok sa kamatayon. Busa moingon kita, nabanhawang Ginoo pataling hugi kami. Nabanhaong Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaong Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga atuas sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaong Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaong Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagkapundok karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaong Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay, nang mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaong Ginoo, patalinghugi kami. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Makagagahom nga amahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay, among ibayaw karon nga na kanimo ang among pag-ampo, pinagi sa samang Ginoo nga nabanhaw,
nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa Diyos, ako karon nagkakatapos sa pakikatubang, dalang akong kahuyang ug ang Mga igsoon, pagampo kamo aron ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pagimaya sa ngalan alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyan santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa niining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinagin ini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o, pagkatawo og nalimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining gabi una nga mahimayaon. O karong adlaw nga mahimayaon. Kano sa si Kristo gihalad sa among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon. Sa pagkabanaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pangingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paniyapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an og maingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan, na nagtubos ka na amon. Pinaagi sa imong krus, ug pagkamanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ako'y maubos nga sulugoon og sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka namo ang imong
kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami mahilo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug melayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos na nag-aagdan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa may kaugmaon mo nga grasya.
Aron tapos mabag-o pinaagi sa misteryo sa Pasko. Makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Atong pangadjion, pagampo, alang sa masakiton. Pinaagi nining piyesta, natuo kita, ang tanan natong mga kasakit, kung atong iapil sa kasakit ni Kristo, makaangkon gihapon, grasya sa pagkabanhaw. Magampo kita. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob, diha sa kasakitan. Dunggang pagampo nga among gihalad, alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos, tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mga Madre sa Daughters of St. Paul, akong ipaabot ang kinasingkasing nga pasalamat sa atong talahuron nga Arsobispo sa Sugbo, the Most Reverend Jose S. Palma Didi. Ang nangulo sa atong santos nga misa karon, inubanan sa atong duha ka diakono, sila si Reverend Ralph de la Pieza o Reverend Albert Cabag Jr. Salamat sab sa tanan nga ning tabang sa pagpahigayon nining atong kasaulogan ilabi na sa Pauline Cooperators, ang MCST Sisters nga nag-andam sa altar, sa Bud's Flower Shop, sa atong mga lectors ug crew, o kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong donations, among kinasingkasing nga pasalamat. Ug sa makausap pa alang ni atong gustong mahimong atong mission partners or sponsors, ania ang among contact details. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank ang inyong donations o bus sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug Happy Easter. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw ug maluluyog manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa sala tubag. Amen. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugob unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban tubag. Amen. Uguman sa adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon pinaagi sa iyang panabang sa mga pangilin nga sa ulogon uban ang mga kalipay nga walay katapusan tubag. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadaan niyo ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Regina Celi, letare, alleluia. Quia quem meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sic ut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum,
It was in the year 1521 when the Christian faith first arrived and found its roots in the Philippine soil. On March 16, 1521, the first Mass was celebrated in Masao, or we now call Limasawa Island, by Spanish missionaries and conquistadores led by Father Pedro Valderrama and Ferdinand Magellan. On April 14, 1521, the first baptism took place in the island of Zubu, or we now know as Cebu, in which 500 natives led by Raha Humabon and his wife were baptized to the Christian faith. Raha Humabon was given the Christian name Carlos, while his wife, Juana. And on that same day, the Queen accordingly begged for the image of the Señor Santo Niño, and it was gifted to her. Indeed, the year 2021 is a great celebration, a jubilee for the Church in the Philippines. In several dioceses and archdioceses in the Philippines, there will be simultaneous celebrations. The first Mass will be commemorated with great joy and thanksgiving. And here in Cebu, in which the first baptism and the giving of the image of the child Jesus, the Señor Santo Niño, took place, there are already initiatives and still many upcoming events to meaningfully and joyfully celebrate this great jubilee. Therefore, we invite all of you to take part in this celebration and constantly give ourselves to God and to one another. Since as baptized Christians, we are all gifted to give.